may bunggag ninyong tanan din no. So anyway, na ako story sa inyo ha. Inyong uncle nakauli og Davao ug pinakalit no. Supposedly tuwa pa ako sa Siargao karon 1 month ko didto kaya ang plano sa inyong uncle didto siya mag-edit sa tanang mga videos no, mga chit-chat episode samtang ga chill. Pero di malas nakauli inyong uncle og pinakalit. Explain ako na unya pero kani nalipay ko kay pag uli na ako no, syempre nakita na ko ning duha ka bugoy. Unya napansin ako nga limpyo ang ako ang palibot no. Ako apong gipalimpyohan ning ako ang parking area, gipaputol na ko ang mga ubang plants dinha no. Kay naay itukod si uncle dinha sa parking area no, na i-update lang tamo pohon. So kana siya na matukod ra in this site will rise muragana ito. Anyway, so ako apong gipatanggal ang mga tanom dinhi sa sulod kay ang kaning duha ka bugoy no, samtang tuo ako Siargao pertin taw nilang katag dinhi. So ako asang gipahawan nya gibalhin sa nako kadyot no, temporarily ang ato ang mga tanom no, gibutang nako dito sa gawas no, at bang sa atong extended villa ni uncle sa iyang tiny house. So dinha sila nakaplastar for the meantime. So anyway, kaning duha na ko kairo no, si Alpas ug si Isog maski bugoy na palangga gihapon kay nani uncle. Anyway, mora ni ang nabili nako nga tanom dinhi sa atbang sa kong tiny house no, ang ato ang bonsai nga baliti tree nga naapay na siya sa balde unya na matikdan ako nga ang ako ang kawayan no ni turok og taas nya. Anyway, naganahan man sa ko siyang naong mag-estetik pasagdan lang ni uncle na dinha. Ug pagkabalo sa inyo pagkabalo no, ang ako ang toilet and bath kay garden pud na, pero ako apod nang gipahawan no, gipahawan na ni uncle kay kani laging bag-ong kuan na sad no, bag-ong plano na pud si uncle matuli si uncle. Pati itong sa side nako nga puno kay nig mga collections ko ang plants ako apod nang gipahawan no, kaya basta ni plano si uncle mo na akong ganahan nga nakapatra gid ang mga plants kay pwede rin ako mabalhin-balhin magbago akong utok. So gamay ra ko ang gibilin din nga mga tanom no, kaya diri ko supposedly himo-himo ko kanang murag wala lang gud office na ko diri para relax. Diri ko magtrabaho. Ang nakaapan mo nang niuli ang inyong uncle in tawon kay wa ka edit og video si uncle. Mo na ang rason nga nung wa ko ka-upload sa part 2 sa chit-chat nila Medyo Maldito og Bisaya Squad kay nadaot akong laptop di na muon. So gisulayan ako nagpaon-on no, kagabi pa na ako nagisulayan, gisaksak na nako no, gisulayan ako power on ana gipasagdan ako basig muon lag kalit wa gyud gihapon. So mogi na ang problema ni uncle mo nang ipadala na lang na niya dito sa ako ang gipalitan niya ni sulod ko sa kwarto nga problema ra pud ko kay limpihon na pud ni kay wala kadimao kaya mokat na pud ang ang kwarto ni uncle. So mo ni ang suliran sa inyong uncle no, pasaylo ako ka-upload sa chit-chat, ipaayo sa nako ang laptop mora na